Ano man to, Day? Ano man to? Tilay, tilay, tilay. Tilay. Wala ka. Eh, wala ka. Di tanig ka. Nansa to, nansa. Wala ka. Nansa lagi to. Wala ka. Nansa man to. Dawa ako ang Unsa man na? Ah, gintas na ako. kinsa may nagibda na? Ate Siki. Diyan na naman na, buag naman na sa mga grupo. Mau. Mau. Nansa man tayo mong nose. Nga naman to. Isulayan ang kanim. Ah, sorry. Panudlay la, panudlay. Gikan naman ni maligo, naligo ning bayhana, guys. Wa basta ma. Gikan man naligo ning bajing gamatoy. Inom ko tubig na. Inom water la, inom. Amo na naman gibutangan og tubig, guys, kare. Diya, kana mo sadlanan. Karon di na maglisod si Kim Kim og kay nanon og tubig. Kaso po duaan po ni sa ato duwa iday kay sayang ag atong mineral. Mahal ra ba jud ang galon? Ha? Wala na na. Okay? Okay? Okay, guys. Walay walay sapot. Na. Wala sapot ang ibalik jag atong mariposa. Wala ka sapot ha? Kato na nina dahan ba? Ah. Ilak to. Butang eh. Kato lidya. Ato baboy. Kisapot tay ka. Sabot ko. Ano man, di ka ganahan ibaligja. Ato may ibaligja kay tay palit og duha. Duha? Duha ka buok og unsay plano ra tong papa? Palit ta. Isda. Palit ang isda. Ang palit ko mig isda, guys, kay mong ibaligja si mariposa, ang palit mig fish, no? Ang kaan wakwak. Kanuga kwak. Kaan ko wakwak. Kaan ka wakwak. Na, do mo kumpiyansa, guys, kamukaan si Kim Kim og wakwak. Pagiring-giring ka sa mga wakwak na mukaan na bas Kim Kim. Tiyaw. Pinapatudo ko wakwak. Butang eh. Na guys, kay nami lutuon si Kim Kim. Ali Kim, ubanta Kim. Ubanta. Uban ko, uban ko, uban ko. Nami lutuon, guys, diya saging hinog mga prituhon arong ami snack ha. Nakukuha guys. Unsa man? Unsa may mo gikuha, guys? Wa. Ha? Wa. Unsa man na, guys? Wa. Unsa na? Kimiyat? Wa. Muli lang tubig ko eh. Kasala man. Lain na pong baso, pastila na katong hugasan duha na kabalde. Pastila ning bajihan eh. Duwa na. Graon jud. Duwa na. Ay, jay ka. Nakatang ni mo. Unsa man? Baso. Unsa unsa man na? Baso. Oh, pa diya. Ang no giring. Ang bigli. Asa man ka? Gara jud ah, duha na ka baso gihilab tanan. Garaon jud. Guys, mo na yung mga lutuon karon, ang mga snack. Malaman ni nga, Nahiya guys. Nahiya. Malaman ni nga pikas-pikason karon daghan. Dahil among ihumog ka rin tubig, di pa tuhon. Agas guys. Ha? Diha agas. Di mo agas? Nansa man na, guys. Naguba na, guys. Di agas. Patay, guba na, guys. Wa. Wa na, guba na, guys. Wa na. Wa. Agas. Na, wa na, guys. Guba na, guys. Lubog ma'am. Hala, lubog ko no, guys. Wala ra ka bigay magkuha sa kutsilyo bigay nga iwaan ba saging. Andar na. Ha? Ang andar na guys. Saan saan saan? Andar na. Agi ila day mo, guys, ng andar day, guys. Ang sakto na, guys, kay mo na nanggi. Purot, guys, sige na kag ihi-ihi ron, guys. Ay, ginaw ko. Nana guys, sana rin pang upakan na yung among pang snack ron, saging nga arang nang hinuga. Kaha, niliki na. Ha? Niliki na kaha. Tangi. Hain day. Alam na yung naan, guys, tungon. Yeah. Karon lang ira maluto. Ibabad og tubig. Wa na, sayang nga na, pajek naman, itom. Niya. Sayang. Niya, diba tulog ka na day. Tulog ka na. Pud. Diyan ako day. Sayang pud, guys, do ka buok. Wa na mahinangi. Sayang naman nakapajek. Kuan nakabukong na kuan, guys, bilin lima. Mazon na laman. Okay kayo. Mazon laman, guys, no, na lima ka buok na bilin. Di na may sumanon. Dinumugan ba? Kantahin pa. Kantahin. Kokok. Ay, biki kukok. Busy lang duha, guys. Kantahi ko no bibi kukok. Ay, bibi kukok. Tangan na, guys. Oh, arong daghan. Ah. Kami ra man pong tulo dari. Kantahin ko na ni ko. Ano, guys? Oh. Sayang ang duha, lata. Padak na. Ato sa iba ba tubig, guys, kay arong di ko si Jakas o mantika. Guys, kanta, kanta, si papa. Sa may kantang papa. Kuk, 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 kuk. Ay kukuk kukuk. Kuk, kuk ba? Kukuk. Nagkanta ko lang sa papa, guys, ug kukuk, pastilan. Ayaw kuk. Na tanan lutuon ron, guys. Dana, guys. Andam nagateng. Kaha, butangan nateng mantika. Aron daghan na mantika apa di uy. Guys, Ha? guys, guys. Hi guys, guys. Nasa hala ibutang nas kambal day. Kay luoy. Buta to, guys. Ibutang lagi. Ibutang na to kaw kay luoy. Awa. So, dagan na silang duha. Awa. Okay. Dagan. Tapos na painitin, guys. Katong ibutang na rin itong banana, guys. Banana, guys. Da guys, sanggihang magtubig karon di kas og mantika. Ow! Dara guys, init na katong mantika dia. Ano ni ilunod. Hindi sa jamhan sa nagtubig pa po. Ano man na? Naisang ano lang. Napa. Pa na. Nana guys, sa tanan ng ilunod. Di na butangan og di na butangan og asukal kay hinog na kaadto. Init. Di na lang sa butangan natin brown sugar, guys, kay arang naka hinog. Makubi na pang suga uy, mapagod og dali. Sigong siga ang binagha, guys, eh. Namay dyan basta binagha gamit ba na. Basta binagha mo sugnod damiin. Kana guys, sa tanang balihin, guys, gawin ning luto na likod. Kanang pamalihin. Okay, brown brownish na, brownish brownish. Yan na, guys. Okay kado. Okay kado, guys. Oh, diba? Wow, miya oy. Golden brown, sorry, golden brown. Okay, hauna na tarong taon ni kaluto. Ito maluto, guys, ya. Brown brown na siya. Ah, wait ah. Brown na si Jade, ah. Ano ni guys, aron di sa putos kim kim. Wa nag isang wa nag amang baboy. Hilak man sa kaya mang ibaligja. Pa brown brown ang tanata si Jack karong lami bakan og parisan og kuan. Parisan og chok. Chok. Ano yun, good? May snack ni guys. Snack para karong hapuna. Para karong hapuna. Tara na guys, luto na. Tanang haunon. Mapagod ko ko labi ah. Okay guys, yan na. Ay, kumago ka. Okay, na na guys. Katong pinaretong saging. Wala na hiza asukal eh, kitamis na. Ay, hinog na kaazo. Ay, kabot ka. Chicken butt. Chicken butt. Chicken butt. Okay. Sigang-siga, uy. Okay guys, yan ang atong first batch. Atong niluto. Mut. Muta. Yummy. Mut ka guys. Ganahan mo kung ingani ka na di sa butangan og asukal. Karon di ta pang diabetesen, delikado rong panahon na ang diabetes, Ginoo ko pastilan. Major pang ni mahal ang soft drinks kaya rong wa diabetes. Yes no. Try kita na mo na guys, oh maluto na ni tanan. Then na guys, human nagluto guys. So, ah, lami ka. So, yummy. Ah. Yummy kaazu. Then na guys, mga snack nami. Yummy kaazu. Wow. Ay, aray, aray, init ah. Init pa guys. Guys. Yummy kaazu. Kamerang tulo man dari. So kamera daring tulo niya. Salinan na naman sila sa kuya. Si Kuya Kinkin. Salinan sila namang duha. So mga ano dito turos gawas. Yummy, yummy. Dara guys, sa kamang snack. Saging and Nestea iced tea. Juice. Nestea. Indusin mo ito, big. Kana kana kin karon din na sa puton. Dara guys, wala. Si Papa, guys. Use tubig. Wala sa puta guys, kaya na may saging, gana pa juice. Gampang man, dali. Ay. Kung man na nabutang ikasukal. Manta ninzo, snack ta. Arang iganga, darami sa gawas kay grabing inita. Okay. Pilan. Ano na? Maak bigas. Ligas, bayot. Ligas. Bayot ako migas no. Lanta ninjo. Ano baka pang ako makitaan. Lanta. Mangitan si Papa. Lanta guys. Mangitan si Papa. Baga lang mangitan. Baga. Ito baga. Ikaw. Tamis naman ka di na dani ang asukalan kay na delikado ra bag diabetes guys. Pila. Di, pwede bata ka ni. Patay. Uy. Ba. Nga bawal ang tamis kaadyo. Bawal, bawal na na. Okay. Di batangan. Di na butangan og asukal. Basta, Nga kape bawal ng tamis kaadyo. Ang bawal ka. bawal po ko. May umigis ang mangit ang likod. Umi. Tumingin ni. Guys, ha? Tumingin ni. Yummy. Yummy, guys. Maak na. Migas. Bayok ni Jas. Hmm? Maak. Bayok ng migas ng maak. Eh, bago na ako ni Jas. Hmm? Yapa na. Na. Amo day, murag kog tulo day, imo wa pa isa. Pag sa ang likod, big, may umigas ng mangit. Kita. Uy, maak ng likod. Noo. Ngayon ka, guys. Dili na may ko na day. Wala naman hurra. Kami na lang, dali ka magkakaon. Ito. Lutagas. Lutagas. Dali ka, guys. Lutagas. Minam ta, guys. Nice tea. Tea. Nice tea, iced tea. Si puti itong tulo day, sige ako kini puti ano. Si puti itong tulo, si puti itong tulo, ako no. Papa. Kasi may puti, si? Papa. Puti ang gusto papa, guys, na. Puti. Ito duha. Ito. Ito. Ito ko. Ha? Ito ko. Ito. Si mama. Si mama. Black. Black kuno ko, guys. Si papa kuno puti. Putik limo to dayo. Puting ngipon. Ipon. Dapat puting ngipon, gitartar laman. Iya ba? Busog na, guys. Ikaw Busog na. pon. Ipon. Daot. Daot mo din. Vampira na mama. Sumbi, sumbi. Sumbing laki. Sumbing badi. Ano? Si mama. Ano? Wala. Nuwari mo sipon ligo ko day. Mo sipon nuwan ligo ko. Nawa bitaw. Sipon na siya, guys. Sa amang giligo, naulian. Nga naman to, day. Nga naman to. Ipon na. Meron ka mga snack, guys. See you tomorrow, guys, sa mga another videos. Ang mga gilingaw si Kim Kim nga sungit mangibalik sa mga baboy. Ang mga giluto og snack kay arong ulian. Ano ulian lang isang Tara miglain, guys. Mga puli na to. Kanding na, kanding na pud dugang at kanding. Kanding na pwede idugang. Isa. Isa. Kanding Ang po ng guys. tulo. Kami. Iring, iring po isa. Butang eh. See you tomorrow! Mau kingkong. Guys, kita-kits na pataugma sa mga another videos. Bye-bye! Bye. Bye, guys! See you Bye guys. tomorrow! Kaan na ko ni. Kaan sa ako nung tiwa si Kim Kim. Mga naman ay maghilak. Kaya mo na magilingaw. No. Bye, guys. Love you. Mwah. Inja na pod. Inja na pod. Ugma na pod. Inja na pod. Bye. Bye.